ka. Ano, so, nakuha mong anting-anting. May, o yan ha? Ano so powers na nakuha ka tumali? Ayun na nga ni mati, papahiling ko ta nga ni sa imo. So resulta ka so nakuha ako na tong anting-anting. Ay tama gayunon mati, so resulta. Ug mahon ako maray madita nakanood ako maglupad. Ayun mga dahil mo mga magbiling ka. Madli. Madli. Pag ko yan superpowers. Sumpa. Sumpa nga ko ang mga sumpa.